Samtang ning panahon sa ting-uwan, subsub ang pagsusi sa mga imburnal o drainage sa Dakbayan sa Mandaue. Apan nasuta nga daghan gyud ang trabahoon kay sagad barado tungod sa grabing basura. Ang detalye ni Nico Sirino. Sa may barangay Cambaro, Mandaue City, naabta namo kini mga personnel sa Maintenance Division sa DPWH 6th District. Busy sila sa paglimpyo ni ining imburnal sa may Dan Plaridel. Kun muuwan, mubaha gyud kining dapita kay barado ang drainage. Mao nga mihimo sila og desilting. Ubay-ubay ang basura nga nagtipunog sa ilawom, maong mano-mano ang ilang paglugit. Sagol-sagol sa rin, mga diaper ba? Mga straw, mga sako, sagol. Mubara siya. Oo, ang kanang mga basa sir, dili kalikayan ba kanang mga bas? Ipantagag, matagag ram sa dirikot, kanang inigaanod sa uwan. Parang matigom. Ang karaan pa man nga drainage sir, di manibag kong drainage diri. Gihabwaan sa dayon ang maong drainage sa nabara nga tubig o gidrain sa unahan. Pasabot sa mga personnel, usa kini sa ilang gimonitor nga dapit kay dali kaayong bahaan. Matud ni Kapitan Selma Sanchez, gikinahanglan gyud ang kooperasyon sa tanan kung problema sa basura ang hisgutan. Nang hinaot siya muabag ang katawhan ug dili magpataka og labay sa basura kay maapektuhan man gihapon ang kadaghanan sa resulta sa walay pagpakabana. Makabara mo gud ning mga sagbot kay kaning ubang ato mga residente bisag unsa og educate dili gyud mo patuo. Disiplina gyud na ang sakto. Disiplina gyud kay way disiplina mao na permanente lang ning magbaha. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.